guys, maglungag ta og para panihapon. Tagpuan. Hugas ta og kaldero. Ayan guys. Bukan ko. Basan ko. Haring ta guys. Siga guys. Tawa ko ulit. Naghipos na ko sa kung kuan. Guys, magulay taog ampalaya. Tangag itlog. Sudan panihapon. Asa ba ito sila inday paingon, no? Kuha na to ani siya guys. Kuha na to. Yun siya itong kuan o kuan. Okay. Tayo man siya itlog.
Pagka ito itlog mo lola dyan. Ikaw, bako ka. Hindi mo pa nagiligo ganina. Ay, kwan! Bes pa. Gamay, kayo sa kapalong. Gamay. Pwede mo kung lipat kuan. Bisa ka masundan kung kuan. Buka rin, gamay. Basa ka kuwanan. Balik, karo nga. Pila na, apil kuan, barato mo kayo na. Basa ka kuwan. Palihat mo rin guys. Oh. Tarong na yung makuan. Kanang bang matidan niya. Tarong magtilo. Yan na. Rasa din ninyo. Hindi may bibig Hindi may pahatag. Paliya guys. Isa. Ha? Isa. Pila din nakabukdi ay. Dapat ni upan. Niya. Ang kontak ang seller ng pinag-certificate. Yan sa una na. Panan. Ipan sila. Pwede kagpayo nga lungsod. Katong ipan mo, maipalit ko. Na natawagan na nimo. Ah. Diyan sa mingon. Request of refund. Hindi siya may asam po ihatag. Sabi ko kaya ko. Lasan ko ni mong ripan. Sa TikTok, mga quarter ba? Ah. Asam na nakitaan? Oh, lagi. Ikaw sila naghipo sana ba? No? Ahos guys.
ahos para sa ampalaya. Ano, bukas na ba kayo pabeto ni bukas? Ay po. Magbagan ka dyan. Ay, ma'am. Pera kay halin, ma'am. Order mo diri ni ma'am. Sa iyang barbecuehan. Oh. Yung tinda na siya ay kuan, ulo, soriso, tapos na ay atay, hotdog. O unsa ni siya, ma'am? Atay gani. Ay atay abi ko kanang dugo o tinae ja. Kanang pork. Gamay na siya kay daghan man na siya ganina. Na siya siki. TL bagtax. Bagtak na to sa Facebook ba. Guys na ra siya guys. Oh. Muna yung kuan, manager, supervisor. Manager, supervisor ni. Tilang boss o cellphone ra. Yes, boss na. Kusog ba yan na oh? Pero kadto ba kusog? Nasa ka Sophia? Nabo ko birthday. Graduation ni Kuan. Nay. Siya. Enggak. Magpasiksik ko. Kaya manabo ko. Ang dapat magpasiksik ko no. Nahurot tong pandoy. Ano? Ano niya? Ay, may tukay tagpun. Mga pandesal. Hmm? Sabi tayo na, depende sa mga manuruyan eh, no? Just na ba? Sabi nga, Ya, i-respect ko ka ba? ba? Kana oh, taga-buntag crispy. Yung sa mga katong kuha, kuya. Katong may palit na. Kaya na, may wag. Ay, may Sakay na. diesel, init, pasakay na. Sakay na. Nilag ka siguro. Hamli eh. Palawan. Ni mag
Galing ito. Manang, mabang baka asa. Ha? Ato. Pahit na ang ingani rin ka ang magpaladya. Iso! Loy! Abalchi. Ha? Nagitambay mga dagi. Ipanaw sa sila yan. Sana, ipangpal na natin. Naglang. Itapok bang ilap dyan na po. Ito na. Anong, Ano, day? Ngayon nakabot na. Tapok muna. Kuha sa iya. Yun na ang tundo, akin ang Doon pa. kabitin. Paglingkod na ko kayo, magpilot ko. Yan, ana, dali. Ano ka no? Kani kuya ba? Kanina kapida na nga. Ay, kaya po ko lagi kay Abo na Gatang nga si Milto. minto. Di padali na. Na. Manana. Na ibuslot. Di ipahamis. Inga na aba. Wa man nimo inga na ano siya.